Ayan na, 120 na tayo. Alright. Kung asan mo karon nagtanaw, hello sa inyong tanan. Alright. Kumusta mo tanan? Kumusta mo? Kung sama mo nagtanaw karon, pag-ibutang kung asa mo dabit. Para karon taon-taon, i-shoutout mo. Another night, welcome sa Bitog-Bitog University nga mga sa fan page, kauban ng Hilas King nga walay alot. Okay. Woo! Kumusta mo la? Pila ka days nga quarantine. Kapoy na kayo, may gala. Tanan, inyo na ba napasyalan ang tibuok ninyong balay? Ha? Sala, kusina, uguban pa? Inyo na bang inyo na bang natuyok-tuyok? Ha? Na ibang mga asawa karon medyo naninggit na may gala, medyo naganahi. Kay gusto nila ilang mga bana, ilan nang ipa-duty kay hapdos na daw kayo. Ano nila kung sa mo, anong hapdos man kayo? Ano yung problema karon diya mga igala? Okay na ba mo diya? Ha? Labi na sa mga banag asawa diya. Kasagara na ba karon basta katong mga banag asawa nga di kayo ang oras talagsara. Karong mga panahon nga nag-uban na perminti sa banag asawa, medyo delikado. Medyo mugawas ng mga kinaiya. Sobrang mutaas ang kaso sa annulment ani mga igala. Kaya di na makita ang mga kinaiya sa mga banag asawa karon. Mo na akong giingon, ha? Kaya naman ko uban mga banag asawa, ang ilang gugma, murag wifi. Kusog lang kung dugol. Pero kung magkalayo, magkahinay, ha? Magkawala, ingana ba? Mo na yung mga panahon nga panggaon ninyo yung mga asawa. So, mo sa nga mga panahon nga medyo ang inyong mga bana medyo sige laghawid og cellphone kay basig na ay mo text. Kitang tanan mga ginikanan ani o mga kuan medyo na problema ta kay medyo nato i-increase sa kuan, increase sa delay sa pagbayad pero mo ra gyapon bayad gyapon. So matapok na inuna so kaubo na ta ani. Ha. Mo na nitong problema karon. Kung unsa may inyong gabuhaton diha please kung wala mo ilang buhaton ayo sa mo gawas ha. Maintain lang jud mo diha sa inyong balay diha. Bahala ka pang hapdos na. Bahala after 9 months medyo na problema maburusan ang angin maburusan. Delikado mga igala. Ang katong kuanday fake news tong giingon nga saging, katong mga nituo sa saging medyo nireklamo na sila kay gitubol na sila mga igala. Fake news tong ang saging makakuha na ingon nila nga ang saging daw makatambal. So ang uban nangaon og saging. Karon nagreklamo na kay gitubol na sila mga igala. Mao na akong giingon. So ang gibuhat nako schedule matag alas 10 ga zumba sa perting kapuya sa tuhod o ang pinaka major na akong gibuhat diri sa balay na mental mi. O pag try na mo pamintal kay kanay magong among aparador pag pamintal ang pangayo ani nasa kuan ang libor mga 20,000 kapin. Siyon ko nga kadjut lang medyo kay bago naman ko ato ng hatag sa mga pobre ato mo nang medyo nipalag ko sa 20,000. Sige ko nga kita na lang ana siyempre ana kita bahala kita magpintal try ta. Og tuod man natistingan gyud namo perting lisura gid ay may gala magpintal. Na-realize na ako nga di ilalim. So nagka-sunburn ko. Actually nagka-sunburn ko. Paso ako din nito sa kainit. Tapos grabe. Na-realize na ako kung tanan mga pintor idol na tamo. Og muto na gid ko nga tanan pintor ang ilang mga asawa anad na nga naay pintal ang mga junior sa ilang mga bana nga pintor. Kaya lisod man yun, magpintal-pintal ko, so ano yung pagpangihi? So wala yun. So ang color sa junior silang mga bana, depende ko unsay color silang gipintal ng adlawa. So kanang adlawa, kung ilang gipintal brown, so kanang adlawa, brown ang color. So kung puti-puti, kung pula-pula. Bisa kung saan yung pagpangihi, magkapintal-pintal ginamay gala. So, muna, sa problema pag ikaroon, kung gamay pag yun na, asos, samot. Mapuno gina sa pintal. Mailan ni mo nga mubo ang junior sa pintor, kay pati ang ulo-ulo na pintalan. Kung taas, at least dire rapid sa itlog ang naipintal. Sa lawas rin naipintal ko ang ulo,
Why pintal? Meaning to say, taas na. Pero kung tibuok yun, na pintal, napilang ulo, ha! Malamang, ha! Gamay na may gala. Mo sa na yung mga timailan. Kanang namoy kaila kung sa timailan kung gamay ang junior o taas. Basta taas gali ang junior ana, mo na mga tao nga mahilig mangihi anang mga bowl nga nadri sa kuan sa mga urinal na diri sa dool sa portahan. Mo na sila diya gapangihi ang mga tagas, mga proud man na sila. Taas ang ako diri. Mo na. Pero katong mga gapangihi dito sa pinakatumoy dito sa kuan kung pwede pa lang sa cubicle permente. Ha, malamang mo na mga mugbo ang junior. Tapos mailan po nimo bisag ibuta to dili sa CR sa kamot. Every time mangihi galing, basta bog anso, gamay na yung junior. Kaya paano naman na, pag mangihi, basa ang kamot. Di para to mga tagas, naimo, wala. So kung bog anso, mobo ang junior. Now you know. Ha? Ayayan ng mga grupuha, basta sa mga kumpanya, ayayan niyang mga kuan, mga regular employees. No? May mga regular employees kay bisa pag work at home or wala trabaho, automatic na isweldo. Daw bi ang mga no work no pay, patay. Di na sa takatanday sa tong asawa. Mo na problema diya. So luoy kayo. So walay maghilas-hilas ron. Unsa ti mailan sa mga kuan, kabalo ka basag ato kog mga kumpanya. Mailan gyud ako kung unsay mga regular o dili. Mag-standby lang ka sa cafeteria or sa karinderya sa gawa sa kumpanya, di mo mailang kinsay regular o kanang casual. Ang regular, pag abot pa lang ana, ang tindera, grabe ka smiling. Morning, sir! Mayong buntag, sir! Sa imo, sir! Ana! Basta regular mo abot. Kaya kung mga casual na contractual, ay maghangad-hangad. Kaya hadlok sila, kabalo sila nga, utang na sad ni. Utang na sad ni. Pero kung regular mabot, ay, hi sir! Tabisag pangit, pasakaya pag gano'n, gwapo kay ka sir! Tisoy kay ka sir! Mailan mong regular pag abot. Pag abot sa regular, pag muabri na sa mga kananan, mga sudan, mo ano na, isa ani, kani doa ani, kani tulo, kani isa ani, soft drinks, pak, ana, pila galing kong utang galing, bayaran ako. Mo na yung mga ilhanan sa mga regular employee kani. Mailan mo pag casual, oy, dili sa ingon nag-ano ta ha, pero gapangigo ta, pero maigo gyud ta. Mag-standby lang ka sa cafeteria, di mo mailang kinsa regular o ganang casual. Ang casual moabot na. Pareha gyapon, pamadam gyapon na. Pero mo lagi matag abre. Pila ni? Kani, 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 pila ni? Pila matag abre pila ni? Kani, pila ni? Kani, pila ni? Na. Mauta na pagidog. Say pina. Pwede hap lang? Mo na yung mga timaylan sa medyo daily regular. Pwede hap lang? Nay libre sabaw? Kana. Nay doko? Kana. Kapag human dayon kay pahumanog kaon kay kanang dauton dayon ay di pag offer ma'am soft drink ay di ko mag soft drinks kay ga hyper acidity ko. Wow! Hyper acidity. Tubig lang ko kay ga hyper mong ko medyo nang ulceron ko basta mag soft drinks. Wow! Storyahe gyud ko ang inyong ulcer do. Tubig ra sang ending dayon. Ma'am sa karon ko na lista lang sa ha. Yo. Mo na diha mayala. Kamo mga taga Cagayan de Oro nga nagtan-aw karon sa kuha. Unsay timailan kung pitos pa mo or adunahan na mo. Kung namo sa Cagayan de Oro, simple ra kayo. Gusto niyo may bawaan kung pitos ba mo or pinin niyo nga medyo lisod mo. Para mailan nimo, kung sakto naman kita, moadto mo sa SNR. Ato mo sa SNR. Dito mo mag-shopping, ana. Pag shopping nyo sa SNR, nagtuyok na galing mo isa ka oras, tawa pag po may nabutang sa inyong basket, ay, meaning, kulang pa tong sweldo, besh. Kulang pa mga herb, kulang pa, ha? Kayot pa more, kayot pa.
Ta problema dito sa SNR kung gamay mo kwarta, tag medyo pitos mo, ayaw na mo katong SNR kay bisa kung sa mo makareligious, makapamalikas mo. Pabot niyo sa pis, matumo sa kwan, simo pamalika. Ha? Mo ni kapiso? Kamal ba ning animal? Ha? Mo ni? Kamal ba ani? Pero kung gusto ninyo nga murag adonahan mo, gusto niyo ma-feel nga mura mo doon, ana, gusto niyo ma-feel nga nang mura mo ka ng senyorita, mura mo ka ng dagan mo'y kwarta. Gusto ninyo? Ayaw mo sa SNR adto. Adto mo sa Unitap. Dito mo. Kaya dito tag 20, tag G's. Pag sulod pa lang ni mo, tapila ni. Tag G's. Tag G's? 5 ana, 5. Tapila ni, tag 15, 20 ana. Yan. Pila na 30 ana. Yan. Ana lang. Ana tirada. So kung gusto nimo nga mura ka o kanang kon kayo dunang dito ka sa Unitap mamalit. Kay tag G's 20. Kaya lang diferensya lang kung dito sa kung matumog mga SM say kulitan ka kanay magsisunod-sunod. Ay sir, say mo sir ana. Dito sa SNR bali, pag makita sila customer magdagan-dagan ang kuan. Mahadlok sa imong kuan. Mahadlok sa imong sales lady. Tamang tanong nimo, "Miss ka na napa may kun ambot sir, wala ba ko kabalo sir?" Ay, joke na ni siya pero tinuod ni. Bato-bato sa langit ang matamaan bukol. Tinuod mo ginasa may indot kay sa Singapore. First time po na ako nga nagsakay ng eroplano nga dugay-dugay may gala. Sa mga OFW da, isuran ni magsakay ka eroplano no. Sa matag-ana nimo makakumpisal kasi mo sala. Lord, nagyud ko makipag-text me tug lain. Matag-ana nimo. Lord, Lord. First time ko nga nanang sagol-sagol dito. So, na yung mga Indian, na yung mga Chinese, sagol, ano. So, ako nagtanong, gangangalan ko ba? May lang mo ang Chinese magstorya kay na ano? Na na yung murag S, ba? Kana kaya ba? Nag-imagine lang ko ba unsa nang ko ano kanang ang hapon lahi gid ang hapon no kay ang style sa pong murag isog ba no. Oh, hello. Dumurag ato sa masa. Hingi ka sa. Ha. Alam mo. Ang mga Korean medyo Korean medyo lumanay. 하셔잖아. 허셔다잖아. 허셔잖아. Imagine lang ko ba sa kay mga ana gid siguro ng mga istorya kay dito sa among gipuy-an na may madunggan na mga nationality nagdala sila mga babae. Lahi ra gyud kaayo may gala. Ang kadang ang kuan dito ang mga Korea, mga kuan mga lalaki nga mga Koreano. Hochoro. Ano sulira pang mato. Hochoro. Hochori dasok na. Lamay kayo. Okay kayo. Happy ta kayo. Okalama kayo. Ang mga pong medyo isog sila. Hodjara! Hodjara na ha! Dumare ka sa masa! Haka! Kame! Kame! Wave! Nahimong Eugene. Dayo ra nawa sila yung match sa Pinoy. Di sa Pinoy hilom ra kayo. Kita mga Pinoy, labi na kung mag-ana ay ang Pinoy intro ra ang pagsulod ra o pag-withdraw ang naitingog. Ang Pinoy ana raw. Oh. Ana ra, wala na yung sulirap na yung mata. Wala na tingog. Oh. Tapos taod pag human. Oh. Oh. Mora. Ana ra. Kaya di man pwede magsaba kay abay man ng uganga, imong asawa, ta abay nimong ugangan, imong mga anak, na pag imong bayaw, ana, dikit-dikit ba? So man hindi pwede mo saba, dapat susugod ra. Oh. Ano ra? Pag sulip ang mata, pag birawin, oh. O, di wa kay saba. Nga, nakakulba ang mga Pinoy. Ba? Labi na gid sa una. Muna yung mga timay lang pag medyo tambok na well, kung nanguntanan mo, ano nagniwan ako karon sa tulad anay lang may gala, wala na ikaunay. Ibitaw, taas na ko sugar, so kailangan mag-limit na ko. Kay, to be honest, 2 years ago, in denial pa ko ginang ko nga taas kong sugar, diabetic na ko, so in denial ko, ana. Problema, ginaw sa doktor nga, sir, sige ka sir, pag diabetic na ba ka sir, di na mo, ana sir,
Di na mo gahi luya na. Sos! Na-stress akong asawa. One month na-stress akong asawa. Wasa katulog. Mo nung nag-advise nga, okay ra na sir, kaon nagdagan okra sir. Mubalik ra lagi na og pagbayang magiliw. So tingala ko pagkabuntag, nagpa-deliver akong asawa duha ka elf na okra. Tapos pagkabalo pag yun nga okra day, makadugang pag yun mga gamay nga pila ka centimeters. Oh, tingala ko ang asawa nagtanom sa Calveria og mga duha ka hektarya nga okra mga igala. Ito, medyo diabetic na, taas na og sugar. So mo nang niwan og gamay. Sa una, grabe ko katambo karon wala na grabe, tambok na lang nabilin mga igala. Tinuod yun mo, muna yung mga timay lang nga lisod kayo pagtambok na ka, kaya kanang magliston ka, mura ka scuba diving. Sa to pa lang, pagangad, wala na violet na ka, I love you, you love me, tato pa lang to, wapay wala. Daw naman, diba? Perting hangusa mga igala. So, muna yung problema na. Tapos ngabot ang panahon nga dako nakiutyan, di na ako makita nga kuha kung sa itsura. Pag-check up ka sa doktor, ignon ka sa doktor nga ayaw ka sa pharmacy. Dito ka sa kuan kanang sa auto parts. Ano man, palit kag side mirror. Ano? Side mirror para makita nimo kung sa itsura okay pa ba or dili na. Mora day gihapon mo. Karon ang mga bata karon ginatagaan nagmas dili kay para matakdan, mas para dili mo sige kaon. Sobrang nagkaon may gala mo na resulta karon pastilan. Sa tanan mga kuan, sa tanan mga single diya magparamdam mga single. Nganong single pa man hantod gyapon karon, basig na diferensya. Basig kuan lang pure totoy walay nipple. Or kuan lang. Usaragi kada kong nipple na diya. Alam mo dagan kay mga babae, dagan kay mga babae no anang hiling magpagwapa, magpa-sexy. Na iban magpadugang sa tutoy, na iban magpabawa sa tutoy. Pero niso kad wala gi uban no nga kanang mutisting ba nga ang usa ka tutoy magpadugang og dagan kay nipple ba, no? Pili lang ka ba, pink, medyo lagom-lagom, medyo brown, ana para pag ana sa boyfriend di na mamili ba. Sige, pili dia sa mo. Ang problema karon ng mga dalaga karon ay mo palabig sobra ka choosy kay gakahutda na mo. Gaka-overtikan na mo sa mga bayot. Na. Ano mo dagan arti-arti kay mga bayot karon puro man nagbabae. Ang problema mga babae po karon mura nagbayot. ay mo pala big choosy. Talay pag mo mga babae party pagkit mo. Sus. Kana ba kana? Sama na. Ew, diba? Ew, sige na, ew. Bayot pa na, wala na dagay istorya. Hello. Managin mo pa ula-ulahi yun, na. Delikado yun ang may gala. Ano pa chosi-chosi ha, pa-chosi pa mo. Alam mo mas sa mga koan, sa mga lalaki diya nga padulong pala magminyo sa tiod anay lang. Sultihan ta mo. Ako sa inyo testing ng muuguan. Ganito kani matured naman ta mga igala. Ako sa inyo mga lalaki, before mo magminyo, pwede na mo mga bit. Tilawin na ninyo ang tanan. Tanan klase sa babae, tilawi. Before ka magminyo, para walay mahay. Niwang, tambok, puto, taas. Ako asawa kong ginana, before ta magminyo, patilawas ako sa tanan yun para dinagdain ko mangitag lain. Testing, tanan. Testing kong taas kayo. Taas yun. Sa bagtak pa lang, mamalhan na ka. Tila ka sa tiil. Pagbagtak, itila ko sa tiil. Lunes, Birnis pa lang, napako sa tuhod. Grabe ka taas, mga gala. Malang ka, mag-abay kag pitsil, kay mamalhan man ka. Di magsilbi. Pero testing kag taas. Napoy mubo kayo. Maulang, usay, matumban ni mo. Sorry. Natumban ko ni mo. Pero dito dyan, taas ang mubo, kaya at least ba, kung matumog motel, half rin yung mabayaran. Kaya half raman po siya. At least, kuhan ba? Medyo kailangan lang yun mo, ops, nga nang dala magkag bata,
kuan na, pedophile na. Dili tigulang na ni siya, height ra gid ang kuan ani. Wala ni siya naglukso-lukso sa New Year medyo kuan. Pero nindot kayo. Kay bisa pang magtindog ra mo nga posisyon. Pwede nimo siya i-pack, ihimo nimong tapiraw, wala problema. Bala gamay ang space, okay ra kayo. Pwede nimo ibalin-balin ana. Gamay kayo ana. Diba? At least kung magulat-ulat mo kay puno pa, pwede nimo ibutang imong kamot siyang ulo ana, magpahuway sa ka. Diyan lang kayo ha kay kuan. Kahasol ba na? Pwede. Niwang, pwede sa kamot ka ng mga niwang. Ang niwang mo nindot kay gaan kay ba? Niwang, kasi niwang ana. Pag feeling nimo burag kapuyan ka, bahin na po mo sa sala, sa kusina. Ana. Burag sa papel, pwede mo siyang sabit. Ana. Pwede na po siya mag-ana, niwang man siya, pwede mo siya imong hanger. Ana. Pero ang pinakadabi sa tanan ng tambok, good chubby. Hindi kayo mga tambokon. Di na kailangan mabisag asa, pislit, bugsit. Kaya mga sexy. Anong sexy? Pasaylo ako, anong sexy? Lami lang nasa pananaw, pero kung anay lami, mas nindot tong chubby. Kasi kami tong chubby kay bisag asa ka, pislit, bugsit. Ano. Problema lang na one time nga pag romansa, pag tila ni mo, abinimog boobs na, bilbil pa day. Gilok. Sorry. Bilbil pa day. Sorry. Tanay siya, pag-aanan nimo sa, may mga remote control, kutsara, ano sila. Wala may ipakanin mo, perfect. Yan. Lingaw-lingaw lang na may gala. Mature lang to siya nga kuha. That's it. 34 minutes na. Salamat sa inyong kuhan. Huwag manasad. Huwag manasad mga igala. I love you all. Please don't forget to subscribe ha. Paki-like ani, paki-share. Tapos, i-post na ko ni sa Facebook ni nga video. Tapos, don't forget, subscribe sa akong YouTube channel. YouTube channel, Bitok Bitok University. I love you all.